Yo, what's up vlog? Welcome to my guys, mga kapobreng ukoy sa kabo. So, magbantayan sa mga kaukoy. So, morning update sa tuwang module. So, morning, ang kuwang ani kay kuha na lang plywood rin. Plywood na lang tap dyan. Pikas ni. Pikas. So balik lima ni siya kabuok mga kapobreng ukoy. Yan usap pa yung mga forma. Muna siya giho kung sample. Maukihan amo na ko na ng lima. Buhaton. Pero naka-ready na ang mga kuha na ni. Mga materialis. Kapabricate na daan. So leg on ni siya guys kay. Ibutangan na mo kang gulbar guys. Oh. Amo ning ibutangan diri. O flat bar nga kung gibuilding diri. Eskwela para di masangi ang kahoy. Kahoy mo siya. Masangi ani palabuan na ni siya guys. Kay pupon ng plywood ri. So diri guys. Kana guys oh. Ang gulbar yapon guys kay para di yapon siya masangi. Kaya ato yan is tindahan guys niya. Displayhanan ni sa tiles diri sa babaw. Ini diri. Ito plywood na guwang ani displayhanan ni tiles. Kaya diri sa ilaw. Sa kanan ng tiles. Ya. Amo lang ibutangan ani kay nabiyang uban niya guys kanang mga kuan bitaw, mga dicer ya. Kuan niya. Ilaw niya ning masindulan mo kuha niya makrak pa na mga dicer kan maglagot ba na di tipas customer na kita mo ara dia so mao ni guys atong update karon so 5 minutes na lang guys out na guys so nang limpyo na may daan ano lagi ani pang amuang mga kuwan kayo wala may duty so mangita na sa tagtrabaho anis gawas guys kay ayita wala trabaho guys so ugma ngadto ta sa tong akong gutangan gabi og kwarta patubil sa kuwang motor adton sa kong dito mo trabaho kabinet kuno to ilang ipatrabaho so may na lang maka kwanta maka kwantag pang tubil sa itong motor nga napos na kayo utang sad inut lang kita guys di kita mo surrender samtang may nabuhi may paglaom diba okay kayo so okay guys nabugto gyud ang panty guys bugto ang panty sa orasan. So mo-out nami kay nguli nami sa amuang tagsatag sa kapuloy-anan. Na. Maklaro bi. Tara. Check out. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. So okay guys, uli na guys. Kuan diha. Ha? Dari tay gani kadlom ni kuan. Okay. Out. Out ni. Wala lang ako, lagbok mo na ako. Haman. Lagbok na ako dito. Ako to pasig niya buntag ya ba sa kasuwat. Wa sa kasuwat. Ako nakasuwat gani ha. Gani na. Ora lagbok mo. Sige daw. Sige daw. Ha? Pwede ra. Ayaw ay. Iyo ga. Diniyos nga to ha. Diniyos. Na city lang. Sudah tiyan na. Diniyos niya to. Servisyo.
So okay guys, uli na ta guys. So naka-over ta alas 7, kapila na ikatulo. Tulo ka overtime. Tulo ba? Basta ano to? Tulo. Kung kwinta-kwinta. So muli na ko guys. O kita tas balay guys. Balik ko guys kaya akong kapas guys nabilin. Akong kapas nabilin. Mana ako nang itaot ganihan stress. Bilin akong gabas eh. Pag hinabuhi ra ba ni ugmang gabasa ni? Oh. Nahabilin pag yun nga para pang hinabuhi ni ugma. Grabe ko daw. Alright. Iyan akong gapas. May gampanan. So guys. Ato sa ko. Asa try pa rin? Ang mga itong gawaan niya. Please dali, please. Please. Nyara, nyara. Asan tripod? Asan tripod? Okay, bambam ron. Imo tong ikuba. Ano ang tripod? Asan ang gibutan? Yo, what's up mga kaukoy sa kabo diha, mga kapobre. So na rin mga kapobre nya, timing yun kayo pag abot nako. Mo gyud siya pag-uwan. So among suga kay di nang siga, no? Gamay kay napundo sa atong solar ron. Gubaon sa battery, atong battery ni repironon. So dili ko tason guys, salamat sa inyong pagtan-aw diha ug salamat sa mga nag-subscribe. Bye-bye og God bless amping ng tanan.